citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Mag-amahan, napaslak ilawom sa truck, 8 anyos nga anak nakalingkawas, amahan, patay! O modernong treatment facilities alang sa mga cancer patient, giablihan na sa SPMC. Sa detalye sa atong mga balita, napaslak ang usa ka amahan dihang na side sweep ang gisakyan nila nga motorsiklo ug napasok ilawom sa dump truck sa Clarin, Misamis Occidental. Swerte kay naluwas ang backride niini nga anak nga giingong nakakamang pa ilawom sa truck, kinungdan nga wala kini malatay sa ligid. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Patay ang usa ka 59 anyos nga amahan samtang luwas ra ang 8 anyos nga anak nini human nga mapaslak sa ilalom sa dump truck adunay karga nga mga balas. Sumala sa investigasyon sa kapulisan sa pagpanguna ni Police Major Joel Isik, hipi sa kapulisan sa lungsod sa Clarin, ang biktima na ila nga si Demetrio Tapang Jr. nga kasamtangan nga nagpuyo sa Purok 1 Gata Diot, Clarin, Misamis Occidental. Sa investigasyon na sayran nga ang mag-amahan nagsakay sa gimaniho nining motorsingle og sa pagdangat sa tulay nga bahin sa maong dapit giingong na side sweep kini sa usa ka sakyanan hinungdan nga napaslak ang duha sa gikasugat nga dump truck. Nalatayan ang duha ka paa sa biktima sa ligid sa dump truck samtang 8 anyos nga bata wala ray tatsa human giingong nakakamang kini samtang napasok sa nasangpit nga sakyanan. Nahitabo ang maong aksidente sa may alas 5:30 sa hapon niadtong Marso 25. Neftali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Nagpabiling dool sa kasing-kasing ni President Rodrigo Duterte ang mga bata o mga tao nga dunay cancer. Niadtong mayor pa siya sa syudad sa Davao, nagpatukod kini og cancer facility sa Dakpayan aron makatabang sa mga pamilya nga dunay miyembro nga nagkasakit og cancer. Tulo ka bulan una kini mo kanaog sa iyang pwesto isip presidente, laing gasa ang gitunol sa pangulo alang sa mga cancer patients dinhi sa syudad. Unsa kini sayron ta sa report ni Michelle Igonia. Formal na nga gibuksan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pinakamodernong cancer diagnostic and treatment facilities niadtong Biyernes, sulod mismo sa compound sa Southern Philippines Medical Center. Ang pasilidad dili lang alang sa mga taga Davao kundi alang sa tanang nanginahanglan niini, labi na sa taga Mindanao. Ang pasilidad gilantaw nga dakong tabang sa mga pamilya nga nag-ilaid ug naglisod sa pagpatambal sa ilang kabanay nga dunay cancer. Ang modernong pasilidad gilangkuban sa mga musunod: 78 million single photo emission computed tomography nuclear imaging facility, 120 million positron emission tomography scan, ug 230 million 24 mega electron volt medical cyclotron facility. Sa iyang mensahe, mao kini ang pamulong ni Presidente Rodrigo Duterte. It gives me immense pleasure to join you for the inauguration of the Cancer Diagnostic Institute Building and Cancer Treatment Center here at the Southern Philippines Medical Center. This feat makes me glad, for it is indeed a huge leap that will help address the health needs of our people. I thus laud the SPMC, the Department of Health, and all private partners for investing in the improvement of the health care services in the region. No longer will our cancer patients need to travel far just to receive the necessary treatment and care. The accessibility of modern healthcare facilities, particularly those that cater to cancer patients, will surely help
ease the burden carried by patients and their families. I am confident, together with the devotion of the medical frontliners, this project will make a long-lasting and life-changing impact in the healthcare sector and in the lives of the generations of Mindanao. As we welcome the launching of these centers, I urge our medical practitioners all over the Philippines to give the necessary attention to non-COVID-19 cases whose treatment may have been delayed or affected due to restrictions we have to impose. Indeed, it is also my hope that public and private hospitals across the country will be inspired to further improve their services to our fellow Filipinos. Indeed, this project will have a long-lasting positive effect in addressing public healthcare concerns in the region and in the lives of many of our kababayan. Malipayon ang katawhan sa Mindanao tungod kay gihatagan usab sa presidente og dakong suporta ang Mindanao sa iyang termino isip presidente. Mukanaog na ang pangulo sa Hunyo 30 apan magpabilin ang mga proyekto nga gihatag sa iyang administrasyon sa katawhan. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kanya-kanya og gimmick ang mga kandidato tungod kay opisyal nang nagsugod ni adtong Biyernes, Marso 25 ang campaign period sa mga kandidato nga midagan alang sa lokal nga posisyon. Og ang pinakanindot kay dunay demokrasya ang mga lokal nga partido sa pagpili sa kandidato nila alang sa mga national posisyon. Atong silipon ang mga proclamation rally nga gipahigayon sa pipila ka mga probinsya ug lungsod dinhi sa Mindanao. Ani ang report. Opisyal na nagsugod ang campaign period alang sa mga lokal nga kandidato alang sa May 9, 2022 elections. Natural, kanya-kanya og gimmick ug panindotay og plataporma di gobyerno ang mga kandidato aron ilang makuha ang boto sa mga kwalipikadong botante. Apan, bisan pa man 41 diyas na lang una ang eleksyon, dunay mga pagbago ang mga partido sa ilang gisabak labi na sa national possessions. Sa probinsya sa Davao del Norte, dunay pagrespetuhay ang mga lokal nga kandidato kay dunay usa ka lungsod ug usa ka syudad nga gihatagan og kagawasan nga mosuporta sa ilang kandidato tungod sa ilang personal nga relasyon. Si Governor Edwin Hubahib, ang Secretary General sa Partido Reforma, nga miduso sa kandidatura ni Presidential Aspirant Lena Robledo, misugot nga mosuporta si re-election ni Santo Tomas Mayor Ernesto Evangelista sa unit team kay ang iyang anak suod nga higala ni Davao City Mayor ug Vice Presidential Candidate Sara Duterte Carpio. Kana siya especially lang in Samal Island and Santo Tomas tungod kay ang ato ang candidate is very close sa other national candidate. So gatagan na ko sila og pagrespeto nga during sa atong campaign wala ko nagadala og o naga-declare og national candidate ang para lang nga mahimong patas ang amoang campaign. So ang ako lang gi-focus is ang provincial campaign. Ato kining gihatag ang respeto isip nga adunay demokrasya sa atong pagpadagan sa atong pamalawod sa Davao del Norte. Ako usab nakahinabi ang anak ni Mayor Evangelista nga si Attorney Eliza Evangelista Lapinia. Unsa ba ang plastar sa lokal nga politika sa ilang lungsod? Are you looking at it as murag namoy murag zona libre, no, free zone, no, sa Olo? Kana ba ang beauty sa politics sa inyong lugar? Yes po, mahulog siya, no, na kanang tagaanta ng we have the kuan kung kinsa ang basta by conscience, by heart, o kung kinsa imong choice mo to ang gihatag sa governor. In fact, during the
proclamation rally, wala tayong istoryahan nga national politics. So, is this the beauty of democracy sa imong tanong, attorney? Yes, ma'am. Anak yun ang kuan. Mo ni siyang nakagwapo, ma'am, kung kanang magrespeto sa kanang baruganan sa ato ang kanang sila sa kanya-kanya nilang municipalities. Ang atong congressman, Attorney Jake Srilampagos, ang atong tanang board members, Street Partido Reforma, Dindo Parangan, Engineer Vic Barrios, Mikabani, Bong Andamon, inyong former mayor, o si Sanol Maligro. Dire na punta kang Mayor Erning. Mayor, dire ta, Mayor. Champion na gyud atong mayor. Sultihan mo nako. Peace and order. Grabe. Gihimo gyud ni Mayor Erning dinhi sa Santo Tomas. Project sa matag barangay gihimo ni Mayor Erning. Tinuod si Mayor Erning isog, bagsik, pero kung alang sa kayuhan, buutan kayo si Mayor Erning, maduulan og mutabang dayon. Sa Island Garden City of Samal, si re-electionist Mayor Al David Uy misuporta usab sa Uniteam. Matod ni Mayor Uy, girespeto ni Governor Hubahib ang iyang desisyon nga musuporta sa Uniteam ug mamahimong gawasnon ang grupo ni Uy sa pagsuporta sa pipila ka kandidato labi na sa nasyonal nga posisyon. Sa proclamation rally sa Samal, mitambong si Senador Christopher Lawrence Bongo o gi-endorso niini ang kandidatura ni Mayor Uy ug ang party list nga damper sa panguna ni re-electionist Congresswoman Diana Claudine Bautista Lim ug ni Tracker Lim. Bisan pa man lain-lain sila gisuportahan nga presidente ug vice-presidente, gipakita sa lokal nga politiko nga duna sila'y kagawasan ug gipabati usab ni Governor Ubahib nga dunay demokrasya ang iyang mga kauban sa pagsuporta sa ilang presidential ug vice presidential candidates. Tungod kay matod ni Ubahib, katungod kana sa matag LGU ug wala siya namugos kanila kay iyang girespeto ang ilang baruganan. Sa Dakbayan sa Davao, gipangunahan ni presidential son ug mayoralty candidate Sebastian Duterte ang proclamation rally sa mga kandidato sa 3rd Congressional District ning Dakbayan sa panguna ni re-electionist Congressman Isidro Ungab. Kay nagsugod naman ang campaign period, isip mga botante, ato ng tukion ug atong estudyuhan kung kinsa bagayod sa mga kandidato ang atong hatagan sa atong sagradong boto sa umaabot nga piniliay. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Nasikop sa drug bypass operation sa mga pulis sa probinsya sa Misamis Occidental ang usa ka 28 anyos nga lalaki human mapaliti og gituuhang shabu. Sumala sa mga pulis, gipanid-an na nila kaniadto ang suspect ug karon lang gyud nila kini napuhag. Ani ang report ni Neptali Patulenyo. Nasikop sa diusang puwersa sa kapulisan sa Misamis Occidental ug sa lungsod sa Panaon ang usa ka tigpayuhot o ginadiling druga. Gila ni Police Lieutenant Elwood Malanog OIC sa Provincial Drug Enforcement Unit PDEU sa Lalawigan ang suspek nga si Yunhan Gadjano, 28 anyos, walay trabaho ug nagpuyo sa Pro 4 Punta Panaon, Misamis Occidental. Sa gihimo nga bypass operation na recover gikan sa suspek ang tulo ka sasi sa gituang shabu, 500 peso bill isip mark money ug laing duha ka 200 peso bill. Saysay usab ni Police Captain Muhammad Umbawa, hipi sa kapulisan sa maong lungsod nga taod-taod na nila nga gipanid-an ang maong suspek human nga makadawat og report gikan sa mga concerned citizens sa giingong pagpamaligyaw og illegal nga druga sa suspetsado. Nahitabo ang bypass operation niadtong Marso 25 sa may alas 6:30 sa gabi sa panimalay sa suspek. Gipadayag usab sa barangay chairman sa maong dapit nga si Idralin Sumborio nga posible nga ang suspek adunay kontak gawas sa maong lungsod tindid to himuon ang pagpamaligya nini og illegal nga druga. Kumun ra gid nga mga naong makita nako diri nga murag taga Panaon ra pud ba?
Posible lagi kini mga inani maragtuwa gini sa gawa sa panahon sila hingkuan. Transak na ni sila mga kuan kay naman gud sila mga communication. Kay nahibaw mo gid sila diri nga dili gyud ko gusto anang mga inana. Ang labi na nga inaning droga gud kay mao ra ba gini atong number 1 karon nga ka-declare tag drug free din paghuman. Yun ana dahil lang ko na di man mahimo og ilatang inanaon yun mo tingali nga agig pag kahadlok nila mga nang tuatil ni sila sa gawas ga kuan gahimo og mga business ngayon ani. Giandam na ang kaso nga ipasa ka batok sa suspect nga paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. At tangi! Mga teachers sa San Isidro Elementary School sa Buhangin, Davao City, dungang nanayaw. O simulation exercise sa mga pulis ug sundalo sa syudad nga hostage taking ang senaryo nagmalampuson. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gipakita sa Special Operations Unit sa Davao City nga gilangkuban sa tanang security forces ang Oplan Usahay Simulation Exercise nga nagsentro sa panaghiusa batok sa terorismo. Hostage taking sulod sa usa ka bus ang senaryo sa exercise nga nahitabo sa highway diin naapakunuhay terorista sulod sa usa ka bus. Ani ang report. Panaghiusa batok terorismo kini ang buot ipakita sa mga otoridad sa Davao City nga nagpahigayon og simulation exercises niadtong Sabado sa National Highway sa Barangay Binugaw, Turil, Davao City. Hostage taking ang senaryo sulod sa bus nga naapay mga terorista nga naaydalang improvised explosive device kon IED. Ang matag unit nagpakita sa ilang mga kapabilidad base sa ilang tagsa-tagsa ka mga expertise. Giapilan kini sa Task Force Davao, mga elite force sa DCPO, ang SWAT, City Mobile Force Company, 11th Mobile Force Battalion SWAT, Naval Special Operations Group, AFP Joint Special Operations Unit, PSSCC, City Forensic Unit, CDRRMO o CTTMO. Milungtad og 3 ka oras ay nahuman ang hostage taking kung asa napatay tanan sa mga otoridad ang mga terorista ug malampusong naluwas ang mga sakay sa bus. Tumong sa simulation exercise, mao ang pag-assess o pag-evaluate sa kalig-on sa interoperability preparedness pagbatok sa terorismo. Nanguna sa exercise sila TF Davao Commander Colonel Darren Comia, DCPO Director Police Colonel Alberto Lupas, PSSCC Chief Angel Sumagaysay. Nagmalampuso na aktibidad tungod sa suporta usab sa katawhan. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nagkaubos pa og samot ang kaso sa coronavirus disease kun COVID-19 sa probinsya sa Misamis Occidental. Kagahapon, 3 na lang ang natalang aktibo sa kaso sa virus. Ani ang report ni Neptali Batulenyo.
Padayon nga miubos ang ginaghanon sa mga nagpositibo sa coronavirus disease COVID-19 sa Misamis Occidental base sa labing ulahing report gikan sa Integrated Provincial Hospital Office kun IPHO. Base sa gipagawas nga COVID-19 bulletin niadtong Marso 27, tulo ka aktibong kaso na lang ang natala din wala na bag-ong kaso sa tibok lalawigan sa Misamis Occidental. Sa 14 ka lungsod ug tulo ka syudad sa lalawigan, tulo ka lungsod na lang ang adunay nagpabiling positibo sa maong sakit, mao ang lungsod sa Lupisay na Plaridel ug sa Pangdalaga nga adunay tag-usa ka kaso. Samtang ang mga syudad sa Usamis, Tangub ug Oroqueta, 0 cases na karon sa COVID-19. Sukad sa pagsugod sa pandemic, ang Misamis Occidental adunay 11,076 ka kumpirmadong kaso ug 10,492 nini ang naka-recover, samtang 581 nini ang nakabsan sa kinabuhi. Ang lalawigan sa Misamis Occidental anapa ilalom sa Alert Level 2 base sa IATF guidelines, samtang posible nga ipaubos na kini tungod sa padayon nga pagkunhod sa ginaghanon sa nagpositibo sa COVID-19. Neptali Batulino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Tungod sa pandemya, daghan ang naburyong sa panimalay kundiin sa talaan sa Department of Health kon DOH na himong mental issue ang lockdowns kay ang mga tao nagpuyo na lang sa ilang mga balay tungod kay nahadlok nga matakdan sa virus nga dala sa COVID-19. Samtang naa sa balay ang tanan nagpadayon sa ilang pagtuon ang mga bata tungod kay distance learning ang gipatuman. Niadtong milabayng simana, nagsugod na ang face-to-face classes ug nagkita na ang mga teachers ug sa ilang mga estudyante. Kung nakagawas na ba ang mga learners, na-stress na ba ang mga teachers? Unsa man ang ginahimo sa mga teachers aron malikayan ang stress o magpabiling healthy? Aniyang report. Stressed ka na ba? Lantawa ang mga teachers sa San Isidro Elementary School sa Buhangin District dinhi sa Dakbayan sa Davao. Naningkamot nga mamahimong healthy and stress-free aron mentally healthy and alert kay mibalik na sa tulunghaan ang ilang mga estudyante. Sumala sa mga pagtuon, gikinahanglan natong tanan ang usa ka pwesto nga dili ta ma-pressure ug nahibalo kita og unsaon paglikay sa pressure nga mo resulta sa usa ka mental health problem. Maong sa San Isidro Elementary School, dunay regular nga health and wellness activity nga gipatuman ng eskwelahan katulo sa usa ka semana. O kini ilang ginahimo matag Lunes atol sa flag raising ceremony, matag Huwebes o matag Biyernes atol sa pagpaubos sa national flag. Sumala sa datos nga ipagawa sa Kaiser Family Foundation, dako ang epekto sa pandemya sa atong panghunahuna o sa atong mental health. Tungod kay daghan ang nawad-an og trabaho, daghan ang nagsakit ug labaw sa tanan na blanko ang hunahuna kay anaa lang sa mga panimalay. Sa datos sa atlanticfellows.org, makita nga mitaas ang kaso sa suicide dinhi sa Pilipinas nga milambigit sa mga kabatanunan. Og sa usa ka research nga gihimo, migawas nga daghan sa mga hamtong ang nakitanog sintomas sa depression. Sa study sa Kaiser Family Foundation, nakita nga daghan ang naglibog og naglisod og katulog, walay gana mo kaon og daghan ang miinom og alcoholic drinks aron temporaryong makalimot sa kalisod ug aron kadyot nga makalimot sa ekonomikanhong problema. Aron malikayan kini og mamahimong abtik og lagsik ang tanang magtutudlo sa San Isidro, ilang gihimo ang wellness and fitness exercises. Makatabang ang maong ehersisyo sa mga magtutudlo. Sumala ni Teacher Maria Cristina Martin, ang presidente sa Teachers Club sa eskwelahan. Dako kaayo og tabang ang wellness activities sa eskwelahan, sama sa makawala kini sa physical o mental stress sa mga maestra, makawala kini sa kabalaka sa palibot, makagaan kini sa kalawasan, ug malipayon kaayo ang tanan sa kinatibuk-an nga activity. Importante usab nga makig-istorya ka sa matag membro sa imong pamilya aron maghibal-anay kamo sa inyong kalisod ug sa inyong kalipay ug aron mabati sa matag usa nga kabahin siya sa imong pamilya ug dunay kaakuhan ang matag usa sulod sa usa ka panimalay.
ug labaw sa tanan, atong mabati ang gugma sa matag usa. Stressed ka na ba? Pag-exercise o di ba ka pangita o kaistorya? Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o sa Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!